Morning, class. Morning, sir. Morning, sir. Okay, class. Imagina na milyonaryo mong tanan karon. Isuwat ang istorya sa kinabuhing milyonaryo. Okay? Sir, yes, sir. Ako na ba ni? Ako'y papel, sir. Dahil nakasapa, baki lang yapon ka. Oh, Toyex. Sir. Nga nung wamang kay gisuwat ya? Paano ba, sir? Nani mo na? Ako, ipaabot pa na ako akong sekretary kay mamay musuwat na ako. Milyonaryo lang ka. Atsitse! Okay, tayo. Ang tanang butang sa kalibutan. Ay. Adunay sinugdanan o hinungdan. Ladies and gentlemen. Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. Basta maunay nakasulat sa akong alamat. Pahipig aron mamati sa mga alamat Pasaylo ako din. ni Lolo Doon na pasaylo ako. Panohon. Oras ba, kapamilya, alas 7:11? O kang inyong ginapaminaw karon? Wala ilain kundi ang MOR 101.1. Che. Kikir na mag-shoutout na kapalawet. Sugod na tagpaminaw, mga kapamilya. Sugda na sa to ang Alamat King ang iyahang mga kunsya. Siyempre, imuhang mga alamat. Oh. Masya mo ingon ka na siya na sugda ng ginusbot ni Panot. Huwag ko mag-ingon, anak. Never yung ko mag-ingon, anak, lo. Huwag yung ko mag-ingon, anak. Sige na. Ops, magsugod na. Sige na, imuha na, lo. Ako iskina ka ng radyo ninyo na palawed. Mag-shoutout na ko dali. Pakusgang radyo na nila nga tuwag bata ron. Yung gani pagbuot siya ko na halakigyo na. Ako iskina ka ng radyo ninyo na palawed ron. Kinyo mahisyaran karong gabiyo na. Di siya ka na kasyugod ang alibangbang. Sige. Diyan na ang kalamatan nga, alibangbang. Muna pala. Ito, kadali lang, lo. Punca na siya. Ang sabi niya nga alibangbang, lo, dagto gagmay. Urbida ka gano'n. Betalibang ba, mauna na siya. Dipindi na lang na kung siya kadakop kag may way labot na siya. Walay kalabutan na kung siya kadakop. Sige. Sige, padayon, lo. Muna panahon. Siya kalayong lugar. Siya ka bukid. At doon nahimo yung managsyon diin ang ilang lugar. Daplin kini siya pa. Sa palo, baha o wala? Urbida na sige ka na siyang pangutan na siya ko na ba? Tala lang. Hindi pwede mangutan na. Sapa niya, masida o ka ng baha din ang sapa niya. Basta maunang na siya. Siya ka lugar sa bukid na himo yung mamagsyon. Kining malagsyon sa bata nga pangidaron palamang. Naulila na kini sila. Silang kini ka na. Nganong naulila man, lo? Siyempre, namatay ng kini ka na niya. Sabi kamatian, lo. Purbida ko sa pagyon ni mo na mahiserap. Para klaro. O sige, kamatian. May na masabda, masayra na mo kung sige kamatian silang ginikanan. Ano ba? Sige. Ang kamatian siya na. Komplikasyon. Say komplikasyon, lo.
gisipon o gikalintura. Di mamatay na dahil ka ng kasipon o kalintura? Natulog na siya lansyang. Gikalintura siya, man gisipon. Natulog og lansyang, nga tayaon kayo, natitamos. Nya mo ito ikamat yan, lo. Dili pa. Natulog man siya sa lansyang. Unya kay nagbaktas pa ni siya. Pag naog niya siya hagdanan, nahagbong siya hagdanan. Nya namatay dito na namatay, lo. Wala pa. Giyagi paghilo. Kaso pag kinabuhi ang istoryahan niya. Nya. Gihilot pa ni siya sa bang gihilot. Karon kay paghilot na bali man ang bukog. Dito na namatay, lo. Wala pag yun kay niuli pa man ni silang balay. Ada yun na ng istorya ni Malota. Taas kinang kinabuhian na yun. Dito na lang. Sumpahin na lang ito yung kan. Undang ka man lagi, sige, pangutana, hala, sige. Pangutana pa siya ko, hala, sige. Di na ko mangutana. Di na ko mangutana. Pwede mo nitaasan ito baga na yun. Di na ko mangutana. Sige. Pangutana pa siya ko, aron tuganan to ikaw. Di na ko mangutana lagi. Yan. Dito na. Siya puta, murang edad, siya kabatanon siya managsyon, nga dalaga. Siya yung nag-ibiyaan silang kinikanan. Busya. Ang magulang mo ay nialalay siya manghod, ang magulang nga si Pirla. Pirla, lo? Sa pirla nga blue, pirla nga puti. Urbida kag yun, bugal-bugal yun ang imo siya ko na ba? Mutana na gani kung pirla, kay pirla na may blue ang puti. Moro ba na sa suguon ko, sa nga paan, blue, puti, ana man na. Basta Pirla mo naman siya. Si Pirla mo ay panganay. O kinamagawangan nga sa duha ka magsyon. Ang isa si Amparo. Nga doon may angga nga paro. Nya, lo? Siya duha. Ang magulang nga si Pirla mo gayoy kugihan kayo naming kamot silang duha. Tungod kay wala sila ginikanan, si Pirla mo'y ni Barog nga o siya kainahan nga to siyang manghod nga si Paro. Nya, lo, kanang wala sila silingan, lo. Wala sila silingan kay bukid maning ila. Nya, sa una, lo, nanay sila kurinti, sila hambalay, lo, nanay kurinti dito. Purbida pati kurinti pangutana pa yun ni mo na siya ko diya. Gusto na ko mahibalaan, ma-imagine ba kung sa ilang lugar na ba, hayag ba silang lugar? Ano ba? Yun na pangutana siya ko dito kay sa Davao Light mangutana. May pangutana, bigyan ako ng Davao Light, ikaw may istorya na? Sige, kung magpangutana siya ko. Gusto na ko ma-imagine na, di ba, namuyo sa bukid, na. Gusto na ko ma-imagine lo ba, kung hayag ba dito, ano ba? Patamaw na siya. Sige lo, palain lo. Paul ka ma. Mingaw kayong kinabuhi dito sa bukid. Ilang bukid lo, walay radyo, walay TV. Pirti ka yun. Kahasyon ni mong bata ka mamatay yun kung ni mong sayo. Doon na ko siya ko dirido para makatilaw kaning laparo ko si mo. Ano, di na ko mangutana. Nung mangutana ka pa siya ko, doon may radyo, doon may TV. Natural, wala pa'y TV ka na to. Wapag ang ni Corintia, doon may TV, asyang man na isaksak. Kay mong lubot. So, kuha mo ni, mapasaylo pa ko ni mana.
Matana na gani, tagani, rabi mo kaloy. Ano sige na, gihangak na ko siya kung giitorya. Balik na ko na flowers. At ang ninyong sumpay nining ako ng alamat. Mga alamat ng alibangbang. Mga alamat ni Lolo Panohon. To be continued. We will be right. We will be right back. Panyero! Ikaw? Maglagot ko na mong katabang, Panyero, kay Pritipo ko. Ngano, God? Kita ka ko siya og piso mapaliton og manok. Di balik sa kuha dire. Og nagingon nga, pila ko no kabog akong paliton. Mao ba? Pero mas bugo gyud ang akong katabang, Panyero. Uy, ano na kaingon mang kaana, Panyero? Yun na pa, kaya akong tawgon. Day, marigara dire? Sir? Unsa man imong tuyo ni mo na ako, sir? Kining ko, tawagin ra dito sa opisina kung naaba ko dito. Sir, nanawag na ko dito, sir. Ingon tong imong sekretary, sir, nga wala ko no ka dito, sir. Chiche. Ato na! Honey, nakoy balita, alam ni mo, lindot tayo siya. Ha? Kung saan mo lang balita? Sulti na kon. Buntis ko og 3 ka bulan og 16 ka bituon, di ba? Sa? Kung sa'yo puntis? Asa man ang good news ato, ha? What? Dili ka malipayhan nga makita rin mo atong baby, di ba? Ikaw ba? Lain ka lagi ay. Nganong malipay man ko? Nakalimot na ka? Nga baog ko? Atsi! Ug ani ana ang sumpay sa mga alamat ni Lolo Panohon. Oras pa, kapamilya, alas 7:30. Paminaw na nato ang sumpay ning alamat sa to ang Unsa man siya? ang lolo panuhot. Sige na. Sugar na ka flowers. Minaw na ka mo siya kung giitorya niya. Karon inyo mahisaran ng sumpay nining akong itorya. Diyan na. Ang kalamatan na. Alibangbang. Susama siya gikaingon ko na followers. No, kadali lang. Unsa man siya? Sino mo tala di Raylo? Ngano daw magduko-duko ang baboy? Unya na ako na tubagon doon. Unya na lang please sila. Sige, sige, unya na lang daw tubagon. Ano na, wala, karon daw diyang gusto lo. Purbida unya na na ba? Sige, sige. May nagpag-greet na Idrio, driver daw sa Route 10, biyahe daw karon. Samtang gabiyahe, gapaminaw daw yung pasahero. Ang driver nga nagmisi, Route 10 daw lo, may pagpaminaw sa inyo ang tanan diya. Gabiyahe daw, pasahero na to diya, listener nag-MOR. Sige na. Igri ko da. Iglit siya na ko tong jeep na pirbinti na ko masyasyan. Kanunay yung ko pronsit. Siyempre, natural. Kaya anak man daw na, basta front seat for the... basahan man ako na kanunay lo nga sa front seat for disabled person only. Purbida unsya bot pa siya bot mo. Wala na, wala. Wala ko yung pasabot.
Kung siya for disabled. Nabasahan man ko na sa jeep, sa sulat sa front seat nga murag sa to. For disabled person. Kung diyan mo siya, kaya na ko siya project. Kung siya na ko. Siyempre, priority man ang priority man ang mga senior citizen. Pero di na yun ba? Yan, sunod na. Wal kagyoy, bata siyang pirti kagyon kaya-yagaon, yun ni mo. Sugod na, mahuman ta. Sige na. Salamat siya, driver na ko masyakyan ganihagi, tagaan ko niya discount. Ay, wala, confirm na. Kung siya'y confirm. Ano man ang senior citizen, namin yun ay 25% discount. Pero di na ka may... Hindi natin ano. O i-short nila. Ipahangyaw lang ko siya driver kay siyempre follower ko naman ko siya nili ko tigulang na. Ayun na hindi na natin nalalison. Basta, gipag-discount ka sa driver ganihanya, front seat ka. Wala na, ayaw, hindi na natin nalalison. Alam na. Follower man gani mo. Follower na ko to na mo siya ko niya. Sige. Hindi na natin nalalison. Basta kay balo namin, nga front seat ka niya na kay discount. Sige ma, budlay ka kay itoryado na siya na follower. Sumasya kong giingon kami ha. Sa murang edad pa lamang siya managsyoon nga talaga. Gibiyaan na sila lang kinikanan. Asa nila kaulo? Sige, di na lang kumiturya. Ano ka lo? Mahal ka na follower. Maling kamot kayo ng magulang sa managsyoon nga si Perla. Pero ang manghod ni ini nga si Paro. Pertigyod katapulan siya taman. Daw halos mabuktot na si Perla sa panginabuhi. Manghurnal, magtano, maglabada siya silingan. Para lang nga doon na sila'y makaon. Pero kini si Paro, nga nalamang siya pa ni malay-walay lain mabuhat, kundi ka nunay gahigda. Ultimo paghugas siya plato di mabuhat. Tapulan na gud ana lo. Yun na siya. Tirti katapulan irresponsable si Paro. Wala siya lain ginabuhat ko kana siya pa ni malay. Muadto lang kini siya lang garden. Musimot sa mga bulak. Mo kami ginabuhat niya. Wala dili ka panilhig siya palibot. Pag-abot siya palay, gikan siya panginabuhi si Perla. Maupay maglungag, magluto para kanilang duha. Perting magtasa po na eh. Mo ka na. Galisyo din taon si Perla pero gisabot niya ka na. Tungod kay manghod niya si Paro. O siyang magulang o kinahanglan niyang sabto ng iyang manghod. Wala sila makuha katabang lo. Galisyo ka nagpalit og bugas ngita kapag katabang. Tama. Tama po. Mau ka na kaluer, pero niyanto. Gisabot ka na siya magulang. Pero nilabay ang pipila pa ka mga adlaw. Wala na magwanta siya magulang. Nga si Perlang yang manghod nga si Paro. Tungod. Siya pamata siya ni... Pananghid pod. Sinsya mo palawer nito karna po ang akong UTI. UTI masyado.
Kalayo ra sa UTI. Yung pagbuot siya kung sakit do, UTI ning sakit na ko. Nagpa-check up na ko siya, doktor. Mga sige, maunang yung ka. Sige. Mau ka na pala, pero siya kadlaw niya na wala na magwantay siya magulang nga si Pirla. Mangod din eh. Siya dihang galuto kinig syudan. Tungod kay walay lami ang syudan, giyabo kini siya mangod nga si Paro. Dito na ni Alboruto. Ang kalag ni Pirlag Pirti niya kay sila. Sana dyan na yan. Sana dyan na yan. Oh! Kinsya man kumupaloy. Pirti yun ang atake siya kung UTI. Nga lang. Nga lang. Panayon! Kinsya man kumulya siya kulay. Mau ka na paloy. Karon, wala makagwanta. Tungod kay siya pananing kamot, siya panangin nabuhi para kanila. Nabuhat pa ni Paro. Masawa yun ang iyang binuhat. Siya masya pagluto, siya pagkaon. Magsigi pagreklamo kay dili kuno lami ang syudad. Mangita man siya hotdog o chorizo. Nangita siya chicken joyo siya, mangita pag spaghetti. Nga lang. Nga lang ka. Nga na da spaghetti sa unap. Doon na. Masya ko siya kay si Paro. Si Pirla ko no, wala ko no ilaming galon nga syudang gikan sa lakaw. Tagulay siya balay, doon ay binitbit pero dili ko no lami. Muingon na yan si Paro, unsya maning dalan ni mong pagkarwa man nilami, oy. Mayon tagidalan ko ni mong hamburger kay lami kayo to. Ngita pag hamburger. Nga lang ka. Ya, mau ka na. Mingon tagyon na. Unsya maning klasyo na gabit-bit man todo tinapay pero pag-i-soft drinks. Pangtasa pa na manghuray. Yalo, yalo. Mau ka na. Walay ikatabang si Parubo siya mag-alburot sa gayon ang batasyan ni Pirla. Kung wala siya makagwanta, iyakining ikasaban pagmayo. Busya, dakong kayubos ni Ining Paro. Tungod siyang kayubos ni Dagang kini siya gawa silang panimalay. Siya to, napandol kinig nahulog siya pangpang ngadto siya sa pa. Igabaan na lang. Yan, yalo. Mau ka na. Huwag nadungog na lang ni Ining Pirla. Ang sindit siya manggod ni siya diyang mahulog kini siya pangpang. Ni siya git kini, huwag dali-dali ni dool si Pirla. Pero wa niya ikitang mong manggod. Siya diyang mahulog. Huwag diingon na lang si Pirla. Paro! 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 Kipangitar niya. Pero wahanag yun na ikita. Asa nagkatulo? Naanod na siya siya pa. Waka to des Bangkirwan River lo? Ilong na ko na puris ka lang bugal-bugal ba. Dito na. Nilabay pang pipila ka mga adlaw. Wag yun ikita ni Pirlang Itso o ni nga si Paro. Huwag nadungog siya mga kasilinganan ng singgit ni Pirla nga to siya manghod. Nga Paro, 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 Paro ko no. Galaw-gaw. Karon mo siya kadlaw niya na. Dakong kahikurat siya mga silingan, nga doon ay usya ka klase nga nilalang. Nga galupad-lupad mutog pa kini balin-balin nga to siya mga bulak.
kinaiya nga nakita nila kaniyadto kay Paro. Mao ka na, gituan nila nga maong nilalang. Mao si Paro nga isyo ni Perla nga nawalagyano. Busya, niyadtong tungura, ang maong nilalang gitawag na nila, og Paro-Paro. Asa namang alibangbang diha? Yung kalibangbang, asa namang alibangbang? Yung pagbosya ko doon siya marin ng alibangbang. Paro-paro man na. Ngalaw, ngaw. Okay na daw. Maunang tataloed, yang mag-isyugo ng itorya. Ang sinugdanan, gitawag na paro-paro. Hangtod sa tong panahon karon, wag po ikita ni Pirla ang yang isyon nga si Paro. Wa ka to gitaban lo? Nya, ang saman ma, manawagan na lang ta sa radyo, basig na ada naminaw ron. Paro, kung asa man ka karon Paro, ipangita ka sa mga igsoon nga si Pirla. Okay ba? Sige ma, budlay ka kayo kay istoryado wa kay lami. Huwag kang mapalawers, huwag kang to sa tong panahon karon, makakita sa muna ng klase nga nilala. Hadon may pako, magtugpa-tugpa ka na siya mga bulak nga tinanong. Gitawag na ka na, huwag, paro-paro. Yawa mo, ano na sinugdanan di Paro? Mauna ka masiparo. Ito diri na lang atong tutorial followers. Hangtod siya sunod nga higayo. My God. Sige na, huwag man napod-pohon. Katuuhan man o dili, nga na lang. Aron madali. Tay, Oy, pila na ko tay, dumagi ako baon tayo be, 400 lang. Rango! Sama ni mo ng 400. Namugod ni project na mo tay. Unsa man ka na nga project? Nami kontay kanang verbal agreement, kanang future tense o past tense, past participle pa gyud tay. Ikaw bata ka ay kung ginadilara, abi ka in English na. Imo na yung kung ginadilaron, abi ba ni mo di ko kabalo? Patay, ibalan ng tatay. Sakpan ko na ba ang ano eh. Oh, dahil 500. Ang 500 na tay. Kulang ka adjective, apili pa gino predicate. Sige.